Let me love more. Nahitabo after the Bagyo. Tanawa. Nangatumba siya guys. Mm. Ang balay. Grabe dyan siya kaguba. Ang pinaka-worst dyan siya guys kay naguba among balay oh. Ilatugan man siya lubi guys. Ang lubi kay natumba. Narang lubi oh. Ano siya naguba. Super. Gikan din ha ang lubi. Gikan din ha ang lubi. O naapag kanina naguba oh. There guba among balay. Sa lubi oh. Mo ni siya oh. Super jud siya guba guys ang balay oh. Guba kayo. Natumba. Oh, man siya pinsala sa Bagyo guys oh. Guba siya. Sa mong balay. The pinsala is real. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Olangga TV.